Kutas oi. Kutas juga ya. Hawa. Butong. Oh, butong. Oh, enak. Nasa ba? Naagi gibot ko nila si atay. Masaas mga katoy. Kauna na mo si Kuya JB. Ang sweeper kay si Kuya Brandon. Ipalawas na lang yun. Okay kayo. May laya sa kuha na to eh. Kamot. Alright. Oh. Ay magi. Ipajam ang kunin mo agawon. Kurang big bike oi. Iyay. Oh. Najam. Atak. Kaya sama ini ya. Power magayo. Oh, ginadlo ko.